Ito ihatag ni Brother Silbert Dunduyano sa Catholic Faith Defender. Sayang ipaambit po daan itong tema karon no sa 1 Corinto Kapitulo 8 versikulo 6. Salamat no. Timing kayo nga kining atong gisawsawuhan ron nga tudling. Haom kayo og ganahan ko mo tuki ani kay nihaom po ni sa debate po nga bag-o lang sa international debate good matawag tuk international kay daghang nananaw between Iglesia ni Cristo o Protestante. Ang debater sa Iglesia ni Cristo si Ventilasyon. O sa Protestant side sa Baptist Reform si James White, no? Nakakita gyud ko tibuok yung debate, no? Ang tema mahitungod sa Trinity. Nga pamatud-an sa Protestant side nga dito puta ni Dapig kay ang Katoliko Trinitarian man. Nga matud-an nga kanang usa ka Dios, one being nga Dios, anaa ang tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nya mohaom ni sa atong gisgutan karon kay usa man po nis gigamit sa atong mga igsong Iglesia ni Cristo anang ilang pagtulun-an nga sa usa ka Dios adunay usa lamang ka persona nga mao ang Amahan. Unya ang ilag yung tekstong gihugtan in cross exam ani o cross reference ang Juan 17:1-3 pero naamanta sa 1 Corinto 8:6 mo ni akong basahon giingon. Apan alang kanato may usa lamang ka Dios, kini mao ang Amahan nga nagbuhat sa tanang butang ug nagkinabuhi kita alang kaniya. May usa lamang ka Ginoo, si Hesukristo, nga pinaagi kaniya gibuhat ang tanang butang og nagkinabuhi kita pinaagi kaniya. Sa Iglesia ni Cristo nga side, kung makabasa gali sila para sa ingon ani, ang Dios Amahan lamang mao ang Dios. Kung ato ning i-cross refer pod sa Juan 17:1-3 nga ang Amahan lamang mao ang bugtong matuod nga Dios, ang Iglesia ni Cristo ang ilang sabot ana nga ang Diyos di ay nga usa lang ang persona. Ang termino nga gigamit nato ana kanang Unitarian. O nga sa usa ka Dios usa lang ang persona. Pero kung basahon nato ang Biblia, di po ta kabasa ana litra por litra nga ang usa ka Dios usa lang ang persona. Gani masabot nato nga dili lang kay usa. Sa katarungan nga giisgutan man gali ni Brad Mitchell ganina. For example, Genesis 1:26. Ang Diyos ni gamit siya og plural form nga pulong. Buhato nato ang tao sama sa atong dagway. So, nato meaning more than one. Unya, nakainumdum ko sa tubag sa Iglesia ni Cristo ana nga kanang kauban sa Diyos diha dili man na parehas niya Diyos. Anghel man na. Okay, na may anghel sa maong panahon. Pero atong pamatuod ana, dili na anghel kay ang anghel dili man magbubuhat. Binuhat raman ng anghel. Unya, ang kauban sa Diyos diha, parehas niyang magbubuhat. Unya, muhaom yun ana, ang anak o Espiritu Santo. Kaya kung mudagan ta sa Juan 1:1, sa sinugdan diha na ang pulong o uban sa Amahan, nga puros Diyos na gisgutan diha, ang pulong Diyos diha nagpakatao. So, giklaro gyud litra por litra sa Juan 1:1 nga ang kauban sa Amahan mao ang pulong nga nagpakatao. Diyos nga nagpakatao. Way lain si Kristo na. Unya, makahibaluta nga tulog yun na kung mo cross refer puta sa formulas bunyag nga hinganlan ang ngalan sa Diyos. Magbunyag ta, mo gamit yun tas ngalan sa Diyos. Unya, kay tuluman ka ngalang gisgutan. Name, gisingular, in the name, gisingular, pero pag hisgot kay tuluman, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. So, sa usa ka Diyos, ana ay tulog yun ka persona. So, dili kay usa lang ang persona. So, kung moingon tag tulo lang ang persona, sa usa ka Diyos mo na gitawag og Trinity. Kaming Brad Mitchell, dili mi magdebate ana, kay nagkauyon mi nga sa usa ka Diyos, ana ay tulo ka persona. Trinitarian man ang Seventh-day Adventist, ang Katoliko, Trinitarian po. Pero wala ta magtudlog, tulo ka Diyos ha. Parehas ta, tanan nagtudlog usa ka Diyos. Lamang, matud pa ni Brad Mitchell, lain-lain og hubad. Og asa may husto ana na ang diri ko sa Catholic side nga maura pod sa Adventist. Ganing ang Adventist hinumdum ko sa programa sa Iglesia ni Cristo, kinopya ko no sa Adventist gikan sa Katoliko ng pagtuluna. Okay.
Pero ambot og saon ng Brad Mitchell, pero napod siya tubag ana, pero mao yun ay tinuod nga sa usa ka Dios ana ay tulo ka persona nya na sila mga katarungan ana nga nabay lamang nga duha. Nagihisgutan na ni Brad Mitchell nga sa Biblia na ay gihisgutang usa pero duha. Di ba? Kanang kaminyoon ang bayig lalaki usahon dili man duha tawagan na usaman. Di ba? Unya kung atong uyunan ng pag-ingon nga ang amahan lamang bugtong matuod nga Dios, then moingon din ta nga si Kristo dili Dios. Diri sa 1 Corinto 8:6 nga atong gibasa, dili po di ay Ginoo ang amahan. Kay giingon man po diri nga si Kristo ra ang Ginoo. Usa lamang ka Ginoo si Kristo. Kung gamito na to ang argumento sa Iglesia ni Kristo, mulutaw nga dili Ginoo ang amahan. So, ang maayong pagsabot ana parang dili mait sa puwera ang usa. Pag-ingon ni Kristo nga ang amahan lamang bugtong matuod nga Dios, apil na siya diha. kay usa man ang iyang pagka-Dios. Labi na kung mo basa ta sa Juan 10:30, katong ningon si Kristo, ako ug ang amahan usa lamang. Nya usahay gamiton po ni sa mga Oneness Brad Mitch nga ang persona sa amahan ug anak usa ra ka buhok. Dili man naglahi. No, managlahi ang persona pero ang kinaiya lang nila may usa. Usa sa kinaiya sa pagka-Dios pero dili man nagsama ang persona. So sayop gyapon ng Oneness. Trinitarian gyud mo tunong. Labi na kung mubasa ta sa mga early fathers, mga sulat nila ni Obispo Ignacio, ni Polycarp, mo inana gyapon. Kanang usa ka Dios gi hulagway na nila nga anaa diha ang tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Then napay usa ka argumento ani nga gamito nila nga kung Dios pa si Kristo, sayod unta siya tanan, kaya ang Dios sayod man sa tanan. Well, si Kristo nagpakatao man, so doon na siya kinaiya sa pagkatao, mao nang mahimong musulti siya ana, nga wa siya nasayod sa tanan. Pero sa iyang pagka-Dios, nga nasayod sa tanan, na itudling ana. Katong giingon ni Pedro sa Juan 21:17. Nga niingon si Pedro nga, Ginoo, nasayod ka sa tanan. O, dili man na kinaiya sa pagkatao. Kinaiya mo na sa pagka-Diyos. Mabitong si Tomas na ingon siya sa Juan 20:28 nga Diyos ko, Ginoo ko og Diyos ko. Pero lain si ventilasyon na nagpa-istoryahon anang Juan 20:28. Moingon dahil na sayop si Tomas. Sayop ko si Tomas. Okay, na sila lang ilang sayupon sila lang no. Ambot nganong daghan pong nituo po na no. Nga pag-ingon nga nasayop ko si Tomas. Asa may sakto. Okay. Pero actually, naras pagsabot nila na walang magkarimaan mo nang magpataka na lang dahil conclude nga nasayop si Tomas. Nga wala ba tayo mabasa sa Biblia nga nasayop si Tomas? Napay oras, Brad Nicolay? Okay, napay oras sa imo ang ano, napa. Mga 3 minutes na lang, no? Mauna. Di napay issue na, mingon sila nga, ang Diyos, Espiritu man. Way unod og bukog. Si Kristo kay naa may unod og bukog sa ato pa, dili Diyos. Si Kristo Diyos, nga nagpakatao. Sa iyang pagka-Diyos, wa sa unod og bukog. Pero kay nagpakatao man, suna na siya unod og bukog. Kanang unod og bukog niya, referido na sa iyang pagkatao. Pero sa iyang pagka-Diyos, wala. Kay, di na lang siya mo pagkatao. Kung ang pagka-Diyos niya, maura po ang iyang pagkatao. So, mao na nga, Diyos siyang nagpakatao. Nya, giingon diya po sa Biblia nga, ang Diyos, di man tao. Tinuod, ang Diyos dili tao. Pero ang Diyos pwede magpakatao. Mauna si Kristo na Juan 1:1 no, Dios nagpakatao si Kristo. Kanang sa Ezekiel 28:2 nga gamito nila nga tao lang nga dili Dios, si ang prinsipistiro na kay dili magid pwede nga ang taong ordinaryo magpaka-Dios. Prehas nimo Brad Nicolay, dili pwede magpaka-Dios ka. Di ba? Mao nang prinsipi sa tiro, nagpaka-Dios bisag tao lang. Pero si Kristo lahi siya, dili kay tao siya nga nagpaka-Diyos. Diyos siya nga nagpakatao. Mao ni atong pangutanan nila, pwede ba ang Diyos magpakatao? Og mingog dili. Dili dahi gamhanan ang Diyos. So kung moingon sila nga gamhanan ang Diyos, so pwede siya magpakatao. Unya, nahitabo gyud na Juan 1:14. Nga diha na ang pulong si Kristo, no? Kauban na sa amahan. Diyos dahi nagpakatao. So si Kristo, Diyos nga nagpakatao. Nya daghang kay sila mga sikot-sikot pa na. O nga si Kristo kuno gibuhat ang iyang pagkaginoo, nabagyo ay buhaton. Mura gyapon tubag nato ana, referido na sa iyang pagkatao, gibuhat man. Plano. Pero ang iyang pagka-Dios, wa tay mabasa nga gibuhat. Wa tay mabasa. Di ba? Unya mingon siya nga kung Dios pa si Kristo, ngano man nga
ang Dios may gabanhaw niya dili man siya. Now, sa iyang pagkasya isip tao dili siya may gabanhaw siyang kaugalingon isip tao. Pero isip Dios nga usa sa amahan mahimong ingno nato nga gabanhaw siya siyang kaugalingon. Ang iyang kinaiya nga usa sa amahan mao ang pagka-Dios. Bit na gitoy teksto gani nalimot ko Brad Nicolay, Brad Mitch nga naa siya gahom sa pag kuha siyang kinabuhi. Naa siya gahom sa pagbawi po niya ni. Sa tubad, sa ito nga verse, Brad, Brother Mitch. Ikaw ang Brother Mitch, kaya maibawaan po. Juan 17:18. Kana, referido na sa iyang pagka-Diyos. Kaya kung wa pa siya pagka-Diyos, dili na, pwede malitok niya. Labaw sa tanan sa Pilipos 2:6 nga 2:8 nga, ingon si Pablo nga naa niya ang pagka-Diyos yun, pero wa siya magunahon na wa siya manghinambog. Mo ni siguro hinungdan nga, kay kining mga ministro sa iglesia ang ilang basahon katuramang si Kristo isip tao. Mura po tao ra po ilang gitudlo. Kay si Kristo god wa man niya gipanghinambog ang iyang pagka-Dios. Daw sa lain galing hubad daw gibiyaan. Wa niya wara ba, no? Naa niya ang kinaiya sa pagka-Dios pero nagpaubo siya ingon nga tao. So mo na nga di po nato mabasol siguro ning mga iglesia ni Kristo nga no nga moingon sila tao kay maora man boy kita ni Kristo pero nabi mga tudling nga nagpailapod nga Dios siya sa matong giingon ni Pedro sa Juan 21:17 nga niingon siya nga si Kristo sayod sa tanan. So dili na sa pagkatao niya kundi dili sa iyang pagka-Dios na. So sa laktod dili nato i-confuse ang two nature ni Jesus Christ, ang iyang pagkatao o pagka-Dios. Okay, ang iyang pagkatao dunay limitasyon, pero ang iyang pagka-Diyos wala na siya limitasyon. Okay, salamat kayo Brother Selbert Dondoyano sa Catholic Faith Defender sa mga gipaambit karon sa itong tema. Di akong basahon ni mga text no ngayon mga gipaambit pod original no. Bisag mga friendly discussion lang diri sa atong programa. Okay, sa number nga 0975 392-6481 matod pa ninyo mga Romano Katoliko. Ang simbahan ninyo may katungod nga sa pag-usab sa mga pagtulunan sa Dios. Posible ba moabot ang panahon mausab na pod inyong pagtulunan? Okay, ito patubag ni Brother Selbert. Atong i-qualify ng pag-usab, no? Siguro naminaw siya sa akong programa ganina sa buntag, no? Ang mga disciplinary laws mahimong mausab, no? Ceremonial laws mahimong mausab para sa nang tuli. Giusob na to og bunyag sa bagong kasabutan. Pero kanang mando sa Dios iyang sugo pananglit sa napulo ka subo, no? Napulo ka sugo divine law. Para sa nang ayaw panapaw, ayaw pangawat, adili na usbon sa simbahan kay natural law man na divine law na sugo sa Dios. Pero kanang pwede mausab, pwede kay ang simbahan na may gahuman na Mateo 18:18 ang inyong idili og itugot usab sa langit. No? Kanya kung akong explicar pa ng example nga kanang anong Sabado ibalik Domingo mataas na ko kayo. Sige na mi iskot ni ko ana. Sige na pwede tungod sa gahom kay kung dili pwede makahimo ang simbahan ana flower ra dayon ang Mateo 18:18 nga gitagaan niya gahom ang simbahan ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot. Ya daghan mang example nga giusab diha sa bagong kasabutan. Di ba? Kana laging tuli gi-abrogate man na gilisan nagbunyag. Di ba? Mo na example. Then katong ilang halad-halad sa una, sa daang kasabutan mo kasala sila. Giusub mo ng Kristo. Ang fulfillment ana katumanan ana ang iyang kamatayon sa cross. Di ba? Mao nang wa nay halad-halad sa mananapron. So naagi pag-usab. So katura pong mausab nga naa ba siya fulfillment ba? O katong bitin nga tumbaga larawan o ribultus bitin gipahimo sa Dios ni Moses. Ang katumanan ana si Kristo nga nagbitay sa cross. Di ba? Ang hanumanan ana gihimo sa Katoliko kanang krusipiho. So, mao na nga og unsay katumanan sa daan dito na puta. Kay katong daan lagi daghang mga landong dito gisgutan sa Colosas 2:14-17, no? Landong na gitapos ni Kristo sa krus mao na kay landong man to ilisa na tugdi na landong. Ang iglesia na ay pwede maghimo ana para sa mga pista nga bag-o. Ayaw tong daan kay gipahunong naman to, no? Ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot. Mao na ang tubag. Okay, salamat kay Brother Selbert sa mo ang tubag sa pangutana. 0948-192-1308. No? Kingdom of God. Mayong hapon sa iyong pagpaminaw no? sa itong programa. Okay. Sa 0935-638-0648. Mga Brad. Okay, doon nagyo may mga punto nila. No? Mga Brad, nga naman nga wala nahibalo ang anak sa Judgment Day.
kundili ang amahan lamang. Paki-explain. Okay, ako'y una, Brad Okay, Mitch. Brother Salvador. Atong Okay. Duha ka anggulo na no sa exegesis nga Katoliko. Una, dili pod maayo pahibaw-on da. Kay magsalig man da. So, ug unsay makaayo nato, mo gyud to'y buhaton sa Dios. Ang pinakamaayo gyud nga di ta pahibaw-on kano siya mobalik. Kay magsalig man nita, mas may man tong dili ta pahibaw-on. No? Kay mag-andam ta kanunay. Di ba? Oh, dayon ikaduha pod si Kristo isip tao mahimong ipakita niya ang iyang tao nga kinaiya. Nga mamatay, o murag dunay limitasyon, kapuyan, o kinatao man siya. Pero isip Dios, amo tong akong gikutlo ganina. Niingon si Pedro mahitungod ni Kristo, Ginoo sayod ka sa tanan. Oh. So, sa pagka-Diyos ni Kristo sayod sa tanan, ang tudling ana Juan 21:17. Nga si Pedro niingon siya nga si Kristo kuno sayod sa tanan. Alang-alang kinayas pagkatao na. Klaro na po na sa kinaiya na po na ni Kristo pagka-Diyos. Mo nang saktos Tomas pag ingon niya nga si Kristo Ginoo ko og Dios ko sa Juan 20:28. So mauna nga duha ka katarungan na akong usbon kung pahibaw-on po ta kung gamito ni Kristo iyang pagka-Diyos atong higayuna nga usa sa amahan, di pod makaayo na to. No? Nga naman kay panalitan mingon si Kristo nga mobalik ko 2025 na ingon mas Biblia kung mangayo tag pasaylo-pasayloon kapoy magbinutan yan ako magbinutan sa 2020 dili makaayo na to na mas maayo dili gyud ta pahibaw-on para mag-andam ta kanunay mao na ang pagbalik ni Kristo gipanag-ing sa usa ka kawatan, no? Maayo gyud nga dito pahibaw-on nga naman kay magsalig man tag pahibaw-on. Mao na ang tubag si Brad Mitch. Okay, Brother Mitch. Okay, asa ako nga ikatubag ana nga punto. Una, dili nagpasabot nga pag-ingong wala na hibalo o wala siya nasayod, totally nga wa gud siya nahibalo. Yes. Naay prerogative ang Ginoo ngayang itugan isulti ang tanan og dili. Oh, correct. O na kung mingon tanan ko nga tungod kay Mateo 24:36 nga ang amahan laman ang nahibalo sa adlaw sa taklas ang pagbalik, ang anak wala nahibalo. Conclusion, si Kristo dili Dios kanya karon. Kung ato nang kuhaon nga punto sa Genesis 19 nag-ingon pod og si Jehova nga Dios nagtawag sa tao nga nagaingon kaniya hain ka. Correct. Ang pangutana, ang Dios og nahibalo pa ngano pa manggi nang iningon sila kang Adan ni siya kang Adan hain ka. Correct. Very obvious kung nahibalo gamit ka ang term nga gigamit diri hain ka meaning to say murag wala hibalo. Pero nagipasabot ang punto. Nahibalo siya kasas Adan. Kaya omniscient man siya. Kaya mo conclusion ta nga awa po siya nahibalo ani nga termino ha di na po siya Dios ani. Busa na ay mga prerogative. What I mean is prerogative. Nahibalo si Kristo. Kabubuton mapapili asa gyud. Dili niya itug-an ang tanan. Ang purpose man god, eksakto mo agree ko na tong kang Brother Veritas nga og itug-an man god og unsang adlaw siya mobalik ato na mamuguntas disperas mangandam. Mo na punto ikaduhang punto, ang pagkatao ni Kristo iyang ipakita nga dunay limitasyon. Datao gud siya. Pero wa nagpasabot ka siya nahibalo nga sa adlaw sa pagbalik pagsuroy. Naay pag-ingon sa Dios nga mohimo ni ana nga naay pinakalalom nga gipasabot dili lang nato na hatagang conclusion den wa na hibalo. Gigutom adikaon dili na Dios. Unya kay siyo badikaon mo di na po Dios. Dili na ko silbi. Okay, salamat po no. Atong taga-agpatas ang konklusyon sa gipadayag sa Biblia. Sa gipadayag ni Kristo no nga kuan. Okay, sa 0975-392-6481, ang Diyos o Sara. Juan 3:16, si Jesus gipadala sa samahan. Nagpasabot nga si Jesus ra padala sa iya kagalingon. Wala nga. Dili mo. Pag yung usa, ang ato laging gingos usa, more than one ang person. Ang nagpadala, lahis gipadala. Kaya di man pwede nga, ako'y nagpadala niya, ako'y nagpadala, ako na gipadala, di na pwede. Brad Mitch, nakakita kong bersikulo nga takdo gyud sa imong giingon. Nga katong giingon nimo ba nga usa, pero di kay usa. Tulo di ay. Ani sa kuan sa katong bautismo gyud. Sa Mateo 28:20. Gireyo. 19 day. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himuha nga ako mga tinunan ng tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan, singular.
Sa ngalan, singular ha, usa, pero tulo dahil sumpay. Oh? Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. O mo na usa, konkreto yung example nga usa, pero tulo dahil. Dili na basta ang ani sa ikadang pangutana pod nga siya ra bay gipadala, lahi ang gipadala. Kay sa ginan ko na kung ako'y nagpadala, dili pud mahitabo nga ako'y gipadala. O, ikaw po yung wadto. Oh, pag ingon nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak, ang gipadala ang anak. Ang anak. Pero kining bugtong anak gipadala unsa may giingon sa Juan 1:18. Ang bugtong anak nga gipadala si Jesus mao ang bugtong anak nga Dios. Unya sa amang hubad, si Kristo, si Jesus, gikan sa sabakan sa iyang amahan. Unya karon, ang kanding magsabak ay kung ina ang ihimog sa iro. Listen pod, gikan sa sabakan sa Dios, unya dili Dios. At least na kaya nato ang konklusyon. Okay, salamat no. Text na po sa 0933, last number 392. Hay, pag-undang mo og debit diha, maayo pa ipahulay mo. Sige lang mo debit, oy. Oh. Actually, salamat kas imong concern. Mabutay nang human namig pahulay mo nang nagdebate nami. Kapoy man nimo sige tagpahulay. Mo nang naapoy may ato bang baid-bairo ning utok nato. Kunya biblically si Kristo usas mga debater. Correct. Ang iya ikadebate mismo yawa. Okay, kanang bang pagpangatawa, no, sabagay, napoy mga taong di gyud makiglantog kay una, number 1, way tinunan. Number 1 mo na. Labi na makigdebate ka wa kay balo, loy magay ka. Ato na pong edukasya. Pero alang namo nga namin natunan, amo ning right, nga amo ning i-practice ang amo nga nahibalaan through sa debate. Mas may siguro, Brad, misa itong basahon ang teksto sa Biblia nga naan ng debate, no? Buhat 17:1-2. Unya miagi si Pablo og si Silas sa Ampipolis og sa Apolonia og miabot sila sa Tesalonica. Didto may usa ka sinagoga sa mga Hudiyo og miadto si Pablo sumala sa iyang nabatasan. Sulod sa tulo ka adlaw ang igpapahulay mao ni, no, Sabado. Nakiglantugi siya didto sa mga tao pinasikad sa kasulatan. Una na din sa 18:4, matag adlaw ang igpapahulay, nakiglantugi siya sulod sa sinagoga aron pagkabig sa mga Hudiyo ug mga Grego. Anya sa 28 pagod sa buhat 18 sa Living Bible, si Apostol Pablo public debater. Sa to pa dili bawal ang debate. Dili lang maayo ang debate ug wa kay tinun-an kay delikado. Diba? Delikado kay debate wa kay tinun-an. Wa kay katubag di maluspad lang ka pangutanon. Di maulawan ta. Pero ato lang iklaro nga duha ka klaseng debate, no? Debate nga binurong nga gibawal na tudling po sa Biblia na, pero kanang debate nga maningkamot ka nga mubarog ang kamatuoran wa na gibawal. Kay kung bawal pa na di na lang magdebate ng mga kongresman o senador sa kongreso. Okay. Okay, din atong last nga basahon, no, kay atong panahon, atong tagaan si Brother Jason gamay nga panahon, no. Hey, Brother Jason, na kay gamay nga minuto, no, segundos kay atong over naman ta hapit, no. Kung sa may ikastorya bahin na ng atong kuan nga dunay usa lamang ka Dios ang Amahan, no, sa 1 Corinto 8:6. O mao ganin na nga ang Dios na ay ang tao na ay kalag na ay lawa, so mao gina pasabot usara kay parehagod pud anang mo gamit ta og ngalan nga like example ikaw tawgon ka og kanang Gerson na napugay dangga nga Dudoy, then lain pangalan nimo nga imong mga kaila, pero ikaw ra na usara na nga ikaw nga ngalan. So inana ba nga ang tawo si Kristo na ay lawas, na ay kalag, na ay amahan, so di pa pasabot nga nagkalain-lain sila, usara sila murag imong papa, imong mama, imong anak, usara pamilya ra mo sila. Usa ka pamilya. Usa ka pamilya, di pasabot nga lain mo pamilya. Kinana nga concept ba, so klaro naman kayo maghisgot ang kasulatan na ay mabasa man gyud gihapon, ma-explain naman gyud gihapon. Okay, salamat kay Brother Jason Morhia, no, tingsoon sa Catholic Faith Defender saya ang ipaambit to, no. 0933 last number is 392. Sige lang mo og lalis. Sani laling. Lalis lang gituis-tuis ang nakasulat sa Bible, no. Gituis-tuis daw, no. Okay, although ang una ang makabenepisyo aning debate kanang nagpaminaw nga magsusi. Kay normal man kanabitaw sa kongreso kung walay debate pag propose sa maong bill, sa pag-propose sa maong balaod o wala dili atagag debate, wa may lami. Di mo makita ang advantage o disadvantage. Sa ato pa ang debate, ang number 1 na ining beneficiary ang mga listener.
O saan sila maka-benefits, diha nila makita kinsay katong ang tinuod o kinsay wala. Di ba klaro? Busa, natural lalisan na, nakalang di may maglalis dire. Lalis maganit lang sa kongreso nga, balao na ilang gilalisan diha. Hanip ang kang kaluwasan. Okay, Okay, ito yatang Malaysia kasumpay, Brad Mitch. Kadtong murag iyang ginegative ng lalis o di magana term lalis murag maot kay paminaw na debate lang. Debate. Okay. Sa akong sabot niya murag wala siya magpakabana sa atong kalibutan, no? Ang atong kalibutan nagkabuwag sa gyud sa pagtuo. Ito pa nagkabahin-bahin. So kung tinuod kang tao, doon na gyud kahimo na isip gugma nimo unsa man nimo nga mag-usata. So mo nang magtuon ka aron makahibulo ka unsay tinuod, parang isulti nimo unsay tinuod unsay dili. So kay naa man gyud dili tinuod, so mo nang debate ka kay maningkamot ka nga mulugwa gyud ang tinuod. Pakabana na mo na nga gugma ning among gihimo ni Brad Mitchell dire bisag magdebate mi pero tungod kay nahigugma. Pero wala man ta magkuha na ni Nicolay o Brad Mitch, so man ta mag-away mo ta magsinumbagan. Okay, salamat ka na. Tapos na, okay, gamay. Actually, sa debate, sa ginagawa nato na, ang purpose ani nato nga aron malamdagan ang mga tao. Okay nga. Kung wa po tanay gugma nila, bahala mong mga salaang diha, kami pakialam ninyo. Correct. Di mo man kamo to gari dire kay kapoy ba motor lami kay katulog. Pero tungod sa atong kahangawa nila, nga gusto gyud nato nga mahibalo sila sa kamatuoran. Kaya usahay ra ba kaning mga tao bisag klaro na kayo mo ipairal ko ng kagahi. Okay, salamat kayo. Mga tao. Okay, salamat kayo. Sa mga punto, no? Okay, salamat kayo sa mga nagapaminaw, no? Sunod nga Domingo pohon, doon nagyapon tayo mga hisgutanan, no? Sa programa nga Sangka sa Katarungan, no? Mo ni nga katarungan ni nga wala man ni og magdalag mga kutsilyo ni sila kuyaw na, no? Og magkan kay daghang mga matay dili. O mo na nga depende na, no? For educational purposes lamang kini, no? Salamat kayo sa inyo ang pagpaminaw, sa inyo mga gipaambit sa text og dunay mga tawag, wala nato na entertain, no? O kung salamat kay niya na, no? Kay at least nakakatpon sila diri og kamupon. Sunod Domingo gyapon sa mga oras og istasyon RMN DXDR Dipolog sa 981 AM band, 94.1 sa FM band o sa website sa rmndipolog.weebly.com o sa YouTube sa RMN DXDR Dipolog ang Sangka sa Katarungan. Alauna sa hapon ngadto sa 2:30 matag adlaw nga Domingo. Sa ngalan ni Sir Edgar Dagumo ang atong station manager sa RMN DXDR Dipolog, salamat o musunod na ang programa ang Harana Balik Kultura ni kasamang Alan Barit o sa iya mga kauban. Kanang mga kanta ba, no? Nga mga nindot nga kanta. Salamat o akong itunover ni Sir Danny Lood ang atong technical side. DXBR Tatak RMN. Need a professional eye care provider? And are you experiencing blurring of vision at far or near? Headache, vomiting, dizziness, photophobia, tearing of eyes, eye strain, thyroid, back and muscle pain? Then you need ProSight Optical. ProSight Optical is located at Quezon Avenue, corner Mabini Street, Barangay Bara, Dipolog City.